Patay ang usa ka 32 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City human gipusil sa makadaghang higayon sa iyang kaugalingong half-brother gamit ang high-powered nga armas. Sospek sa krimen padayong gipangita sa kapulisan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dead on the spot ang 32 anyos nga lalaking residente sa Purok 8, Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Human nga matadtad sa bala ang iyang lawas. Human gipusil sa iyaha mismong half-brother. Ang krimen nahitabo pasado las 9 sa buntag adlawng Lunes. Dali sab nga misibat ang sospek sa maong krimen. Matod sa Kukpo, usa ka 41 anyos ang sospek ug adunay mga kaso kaniadto nga nalampigit sa illegal nga droga. Ang atong suspitsado na-involve kini sa mga illegal nga activities sama sa illegal drugs ug naanak kini siya conviction pa niagi nga involved sa illegal drugs. Emosyonal nga nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang 22 anyos nga si Analu, live-in partner sa biktima nga dili pa madawat ang nahitabo. Siya magutik bantay ko sa kanang bata nga gamay, grabing nilak ganina kay sige siya pangita siyang papa. Sumala ni Analu nga sa milabayng gabi pa naglalis siya og ang biktima tungod sa pagselos kuno niini sa mga makauban ni Analu sa iyang pagpamaligya. Apan nagpadayon kuno og yaw-yaw ang biktima hantod nga nakabikil niya ang iyang igsuong babae. Rason nga napusilan siya sa sospek. Murag napungot na tingali sa sige gyaw-yaw kay sige man gyaw-yaw sige nang istorya bitaw napungot tingali sa ang suon pud lagi nga lalaki mo ni gawas. Then gipusil. Kung mahimo makonvince ang pamilya nga tabangan nga makasurrender ang suspitsado ni itong shooting incident para mas maubsan ang kaso nga iyang atubangon. Kauban si Jaybert Pairan, Cyril Chavez. 1 Mindanao.